sa Ginoo, nagaling sa kalan. Ang kasubuan sa Ginoo, kasalikan. Naghatag kinaadman sa taong bayan. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtod ang tuod sa kaaway. Ang mga kasubuan sa Ginoo matuod, silang tanan madayon. Bisan ang imong sulubon, nagabantay kanila. Mapugiyon kaayo sa pag-abig nila. Apan kinsay makasusi sa nakulang. Linisan mo sa akong mga kalagpasan, nga tinakuha. Sasaya sa pagpakarbo, santa ang imong sulubon. Ayaw kini pariakan ako, unya walay kapasangil ka nako. Ug malingkawas ako sa buhat nga sala. Mga sugo sa Ginoo, naghatag og kalinga sa akong kasing Rusky YouTube channel.